Giaprubahan na sa Hunta Probinsyal sa unang pagbasa ang proposed annual budget sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo alang sa tuig 2022. 18.3 bilyones ka pesos ang kantidad sa maong budget nga gisumiter ni gobernador Gwen Garcia. Ani ang taho gikan ni Sheila Gravines. Gipalabang sa Hunta Provincial sa Sugbo sa first reading ang ginaso ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga annual budget alang sa tuig 2022 nga may kantidad o 18.3 billion pesos. At sa regular session sa Hunta Provincial kagahapong Adlawa, Lunes, Oktobre 25, gitugyan dayon kini sa Committee on Budget and Appropriations nga gipangluha ni Bukal Glenn Soko, aron sa so taon. Maukini ang kinadakan nga budget sa kasaysayan sa lalawigan sa Subo, misaka kini og 22% o 3.3 bilyones pesos kung itandi sa budget karong tuiga 2021 nga 15 bilyones pesos. Matud ni Soko, sa dili pa ang Nobyembre 8, mapatawag sila og committee deliberation. Apil din hi ang pagpatawag sa department heads sa Kapitolyo. Then, i-schedule na na siya for second meeting. Pag-committee deliberations, before we prepare our committee report. Hopefully, within the week or next week, no, kay Luna Matay Kalakalak, nakita na ko nga very well appropriated no, ang maong nga 18.3 billion nga ni address gyud sa panginahanglan sa panahon karon. Uh, there is a budget sa uh, improvement construction um, and uh, rehabilitation of uh, hospitals uh, and likewise uh, for COVID pandemic response which is uh, the amount of 3.2 billion. Ubus sa 2022 budget, dakong pahat ni ini o 9.4 bilyones pesos ang gitagana alang sa social services. 5.9 bilyones pesos ni ini alang sa economic services o 2.9 bilyones pesos alang sa General Public Services. 7.3 bilyones pesos ang gigahin alang sa development projects. Laing 4.9 bilyones pesos usab ang gigahin aron ipadayon ang infrastructure projects nga gisugdan upatuman ni Gobernador Garcia. Sukad siya nilingkod Lingkod Balik ni atong Hulyo 2019. Sa maong 4.9 bilyones pesos, 2.2 bilyones pesos niini alang sa pagpasiminto o pagpaayos sa kadalanan 1.5 bilyones pesos alang sa water system development, usa ka billion ka pesos alang sa pagpatukod o pagpaayo sa mga building sama sa multi-purpose halls, daycare o health centers. Alang sa maayong panglawas sa katawhan, gihatagan kini og prioridad ni Garcia pinagi sa pagahin og 6.2 bilyones pesos nga ubos sa social services nga pondo. Gamiton kini sa pagpalambo sa provincial o district hospitals pinaagi sa pagpalit og dugang kahimanan ug pag-augment og medical personnel ngadto sa kalungsuran ug mga syudad sa probinsya. Sa sunod tuig, padayon gyapong makatagamtam ang mga sugboanon sa mga malampusong programa sa Kapitolyo sama sa sugbo negosyo, sugbuso, enhanced countryside development, caravan of provincial government services ug uban pa. Ang probinsya sa Sugbo nagpabilin nga naguna una og numero uno gumikan sa maayong pagdumala sa mga opisyal sa Kapitulyo, pinanguluhan ni Garcia. Kinibisan ko nag-atubang sa krisis sa COVID-19. Karung bago, laing programa na usab ang nahuna ni Garcia, nga mao ang sugbo kahanas. Dinhi, bansay-bansayon sa Kapitulyo, pinagis sa tabang sa Technical Education and Skills Development Authority, Contesda, ang mga sugboanon, ngaway mga trabaho, o nawagtangan o trabaho, gumikan sa pandemya. Mugasto ang kapitolyo o usa kagatus ka milyon ka pesos alang sa maong programa nga bahin-bahinon sa bisi si gobernador ug mga bukal aron makabansay ang mga Sugbuanon ug makatabang kanila sa pagpangita og trabaho o panginabuhi. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Daghang salamat.